Gibutiag ni Vice President Sara Duterte nga gitawag ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga preposterous o daw binuang ang paglambigit kaniya sa kaso sa missing sa Bungeros. Samtang giduso ni Senador Amy Marcos ang President Rodrigo Duterte Act o ang pagbawal sa mga extraordinary rendition. Ani report. Sabi niya that is preposterous. Yes. Yes. That is preposterous. Gitawag ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga preposterous o daw binuang ang giingong paglambigit kaniya sa missing sa Bungeros. Kini sumala ni Vice President Sara Duterte atol sa pagbisita niya kang FPRRD sa ICC sa The Hague. Kini human gibutiag kini ni Justice Secretary Crispin Remulla. May mga taong parehong involved sa pagpatay ng tao sa drug war at sa isabong. As far as we can trace right now, but we will have to establish clearer links to each other. Samtang nagpasalamat ang bise sa mga senador nga giduso ang interim release alang sa iyang amahan. Ganit niadtong Lunes lang, giduso ni Senador Amy Marcos ang gitawag niya nga President Rodrigo Duterte Act. Balaod nun kini nga nagbawal sa mga extraordinary rendition o ang pugsanong pagdala sa usa ka tawo gikan sa Pilipinas padulong sa laing nasod nga walay court order. Silot nga pagkapriso kutob 20 ka tuig ug multa nga hangtod na 10 ka milyon ka pesos ang ipahamtang nga gilatid sa maong balaod nun. Samtang andam na matud pa ang bise nga atubangon ang impeachment trial, human migawas ang resulta sa SWS survey nga 66% sa mga Pilipino ang nag-ingon nga angay nga atubangon sa bise ang impeachment aron matubag ang mga alegasyon batok kaniya. Apan sumala sa Office of the Vice President, mas maayo unta kung dili na kini madayon. We'll be very lucky actually as a country because we'll save millions and millions of people of money on the trial that is technically defective from the beginning. Mas marami tayong kailangan na pagkagastahan kesa sa trial na mate-technical rin sa dulo. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.